yes. Good good afternoon pa din, no? Good afternoon sa tanan, no? Mayang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. And yes, nasa ta dire sa lain na pong episode sa Yaw Yaw the podcast, YouTube telecast, and Facebook, no? Kay dili ni sila simultaneous. Yes, I get it, kay naguna ang Facebook. But well, regardless, ang YouTube now has the same amount of episodes except lang Tuesdays and Thursdays gid siya, no? And pero ang FB is currently same gyapon, Tuesdays and Thursdays, but naka-only me lang siya sa ako. So anyway, nanglimpyo ta sa tong glasses kay natay bagong glasses actually, no? And ano siya, gikan siya sa online, fashion na good niya, but well, para daw kuno kuan mas seryoso kuno ko tan-awon ko na ako'y glasses ana ang akong murag ama sa kuan ba sa TikTok, no? Ana siya akong daddy ba, ana siya na kay tungod ko, no, kay kung magkuan lang ko, mag-ordinaryo lang ko mura ko og baby face, no? So dili ko na kay seryosohon sa ubang tao. So mga nagkaroon mag-glasses ta. No? So karon ato ning ibalik sa ano, no? By the way guys, ang glasses dili ni sponsored, no, pero since naman diri sa cloth niya, mao ni ang brand, no? Kana siya. Lucene, no? So that's the brand, not sponsored by the company pero sponsored by other people. So thank you guys. Balik-balik na kog thank you, no? Sa tanan. By the way, I'm your host, Shimiboy Shimron Suarez. So panakailan ako, hello sa inyong tanan, no? Mayong hapon. By the way, karong nanaunta ko yung original nga episode for this, no? Pero since nagamit ko og external mic, conflict siya sa mic diri sa tong camera, mao tong walay sound, no? So, well, since walay sound, di mo tayo mahimo, no? But to actually deal with that, no? Deal with making a new one, which is mao na natabo ngaron naghimo og lain na sad, no? And sorry na kayo sa kong buhok guys, taas na jud ni siya, yes, no? Ako gana left and right, no? So taas na kayo ni siya, but still na wala pa ko kapatupin. Tomorrow siguro mapatupin ako. By the way, karon guys is June 23, 2025, no? June 23, 2025. And nanata sa episode sa week 3 dapat unta nino sa Facebook. Week 3 na siya, episode 6, no? Unsaon pag ila-ila sa kaugalingon. Tara. Mao na siya tong topic karong hapon na, no? Unsaon pag ila-ila sa kaugalingon. Karon, ang atong unahon is step by step, no? Mental, emotional, and physical. Tanaw nato kung kaya natong tanan buhaton, no? So ang mental nako nga belief system guys is medyo nag-usab gid siya. Nagita sa part na mag-usab gid ang mental beliefs, no, sa mga tao. Labi na og ka nang awaken na ka and you know, you're spiritually awakened. Natay ko kanang, of course we have religion in itself. Pero ang religion is made by humans, magod, no? So, it's made by tao rin, no? Nga, hindi mo rin sa tao ba? Nga, kanang marag-enforce lang sa tuwa. But, again, if you come to think of it, naagapon, no? If you look at it as, ato mga traditions, same rin gapon, spiritually, bisag unsa pa na imuhang, religion. Naragin na, tanang papariha rin siya o beliefs. But then, we are a consciousness. We are in a simulation. Mao na akong belief, no? Nga kanang random simulation kay makaingon gud ta tanawan no? Simple lang nga analogy, no? Kung ano nakaingon ko nga ang kalibutan mura og duwa, no?
ang kalibutan gid siya guys, mura gid siya dula. Kanang kuan, kanang for example, GTA no. Murag kanang GTA nga duwa or Grand Theft Auto no. Not sponsored. Pero ang ingon magud nila is ani no. Tanawa gud ni for example lang kanang sa pinakagamay nga object no. Gitawag nato mga olmigas no. Ants. At first, kung walay matagak diha or walay pagkaon na ilang makita, mura na gid siya og kuan. Wala na gid no. Wala di sila mo appear. Pero kung naay matagak nga pagkaon diha, magsubay-subay gid na sila linya no. Na maglinya gid na sila tanan no. Hangtod sa makuha nila ang katong pagkaon no. So inana ba murag mo spawn in lang bitaw sa makalit na siya tunga. So murag ang atong simulation is ang atong kuan world is a simulation. Just like The Matrix, no? Kita mo atong movie nga The Matrix. Actually ako wa na ko kita ana kay di man ako kapanahunan. Di man ako kapanahunan no. But ang kanang nakanindot ani kay ang Matrix is murag siya og kana bitong mga bunch of codes nga naay human, I don't know kung human ba to siya or murag nag-god mode bitaw siya nga kanang you know nagsige na siya code dito code no nga kanang bunch of numbers letters nga magkuan green no kato ba murag kanang hacking bitaw something like that no. So kana siya when we are murag ang atong simulation karon is murag na siya murag atong kalibutan karon is murag na gyud siya simulation no duwa no. And then like for example ang kanang mga kanang mga out of nowhere ba. For example kanang mga spiders no, kanang mga spiders or kanang mga tiki, kanang mga kanang mga wa bitaw na sa sila sa imong vision nya kaman mo tunga na sad no ana ba. So murag that's one of my beliefs nga murag nabag-o sad sa ako because kanang daghan na kaayo og mga tao nga na-explain pa na no nga we are living in a simulation na gyud dili na gyud ni katong pareha sa una kay there were times before nga wala ra gyud no wala ra gyud and karon sa pag-advance sa AI didto na murag nang gawas na tanan no tanang mga klase sa information bisag ang AI moingon na pod nga kanang mong pautan-on nimo sila mayroon po sila nga we're living in a simulation tanaw nato ha. I don't know if maka-touch to talk ba ni ChatGPT no kay I wanna interview lang some people no or si Cici ba sige si Cici no pautan-on nato si Cici si ate girl Cici ninyo CICI not sponsored pero mutubag po ni siya so let's see kung unsa iyang tubag when we say are we living in a simulation no? Sige atong patanon ha. Hey Cici, are we living in a simulation? Wait. Balik. Wait lang ha. Okay, hinay kayo. So, let's see. Balik ito, no? Hey Cici, are we living in a simulation? Ay, nawala na noon. Tesa. Sorry na, nag-error na. Last na lang, no? Hey Cici, are we living in a simulation? Whether we're living in a simulation is a question that has fascinated many, and currently there's no definitive answer. Okay. The idea is based on the concept that advanced civilizations might be capable of creating incredibly realistic simulations, so detailed that inhabitants wouldn't be aware they're simulated. While there's no scientific proof, the possibility is intriguing and has fueled much philosophical and scientific debate. See? Ultimately, it remains a matter of speculation. Yeah. So, it's part of a conspiracy theory. Pero, for me, it really feels like naglive tayo in a simulation because
people, the government can control people, the people can be controlled sa by the government, pero kailangan na bitaw ang situation na kanang basta I may not be able to explain it, but science is debating on it so far, no? And so mga kailangan, no, that's number one nga belief system na ko na kuha na ko, no? And also kanang random ra bitaw, like kanang mga random objects or random people na makalit lang og kuan, kalit lang og tunga, random objects nga makalit lang og tunga, nya mawala ra sad, no? Muna ginana ba? But again, we can also correlate that with paranormal, no? Because ang paranormal, some of them are kanang, spiritual entities that could take objects, put it somewhere else, take na sad, tapos mawala na po, mabalik na sad, no? Marigana ba ito ang scenario? So we can correlate it with the paranormal too, no? But lahi na gid ang definitions mong good, no? When it's science based, no? Kay ang paranormal karon murag gihimo na manggod nga trend ba? Murag kanang gihimo na bitaw siya na kanang kuan trend, no, sa YouTube, no? For example, silang Sam and Colby, silang FaceRag, no? Silang Exploring with Josh, Oh My Gosh TV, kana sila nga mga content creators is ga continue gid sila ng mga paranormal nga marami to gihimo na ng trend, and the more na the more nga nahimo siyang trend, the more sad nga murag editing maayo na lang gid kayo ang tao sa editing. Trust me, tungod sa mga apps like CapCut, tungod sa mga apps like InShot, kanang mga apps kamao mo edit ang tao. The more na kamao mo edit ang tao, the more nga nagkanindot ang editing. Especially karon, if you look at sa kanang TikTok, kanang ilahang like Cleopatra nga trend, grabe kay sila ka maayo mo edit, guys. Murag jud kag nasa Egypt, no? Especially karon na po yung AI that's really increasing yun, no? And kuan lang ko sa episode ganina ni Shane Dawson, akong kitan-aw ilahang podcast pod, and ang nakaingon dito as ang AI lagi daw is trying to control the world. Why? Kaya ang Open AI itself, no, gigawas yun, no, ang mga creators of Open AI, kanang parehas si ChatGPT, parehas kanang tanang open license lang AI, no, ang creators of Open AI tried to shut down the AI itself, no, tried to shut down ChatGPT, tried to shut down kanang ilang klase nga mga AI karon brought to us by Open AI. Ilang gitry shut down, pero ni-refuse ang AI. So diha murag nahimong creepy ang tanan kay na ning refuse ang AI, no? Ning refuse siya pag shut down sa iyang kagalingon. Murag there dito yun. Murag dito ko ning nagka-goosebumps tungod kay ang AI lagi, it's literally trying to control the world. Before pag na, actually daghan na yun mga movies, no, nga nagsigig warn na to about AI and the Matrix, no, kanagad siya, pero wala ta naminaw, so napadayot ta until nga late na kayo, di na taka sibog or di na taka control nila, which is nga karon ano na nahitabo, no, ang Open AI di na mo shutdown kay nag-refuse na gid, di na gid siya magpakuan, di na gid siya magpa-shutdown. So no, so kana along with that is kanang mga nagkagrabe na bitaw gid karon ni-introduce ang Google Gemini kani, no, kani technology wise, no, ni-introduce ang Google Gemini og VEO3. Kaning VEO3 is wa nagay trabaho ang mga editors, no, ang mga editors possible nga wa na trabaho tungod kay grabe ang editing skills sa VEO3, which is ang AI version ni Gemini, Google Gemini, no. So as in, no, if you come to think of it, nanay mga vlogs made of AI. Kakita ko ana, no, may part na nakakita ko tungod sa
I don't know kung kinsay uploader na to, pero daghan sila uploader nga nagamit og VEO3. Mahal ang VEO3 ha, warn you. Mahal ang VEO3. Pero ang nakalindot niya is mag-produce siya vlog for you without having to pay editing softwares anymore. And without even having to edit a video. No, ngano? Because si AI ra ang bahala. No? So, usa sa akong latest nga nakit-an ana nga trend, no, which is ang VEO is kani going way back to Eva and Adan, no? Si Eva, si Eve, no? Adam and Eve, no? So, kato nga time murag ang ilahang kuan is kana lagi nga kanang ning balik ko no ang time, no, nya nig-vlog pero nahimong vlogger si Eve or si Eva. Tagalog pa gyud. Murag it's funny to come to think of it nga mayon si Eva nga, hi guys, wow, di ko na ako ganito yung ginagawa ko ngayong hapon ito, ganyan. Mura ha? Nausa na yun. Pero yeah, kakita ko na trend nga si Eva, si Eve mayon nga kanang atong panoorin natin kung anong nangyayari sa wild ngayon, kung meron na bang mga prutas na pwedeng kunin, kainin. Kailangan bitaw na senaryo ba. So it's funny how AI really is evolving, no? And the fact that si AI is evolving, ang camera quality pag yun, nindot pa yung kayo 4K pag yun, no? Marag, my gosh, grabe yun. Ang technology karon is di na ta sunod, no? Di na ta kasunod sa full capacity sa mga AI and sa technology. Tungod kay ang atong ma-afford, marag kutob na kita sa nani ka mga kamera, kanang kita rin naghibo, kita rin nagkuan. So literally I feel like nag-increase good ang atong kuan, no? Nag-increase the more ang knowledge sa tao nag-increase but at the same time nag-decrease. What I mean is ang knowledge sa tao nag-increase siya tungod sa AI, tabang sa AI, but nag-decrease po siya one step at a time tungod sa AI. Why? Ang AI na may mo supply sa information, no? Unless o pareha ka nako nga mag-research good, every time kanang gamiton gid siya to an advantage ba nga makakaton ka unsa imong makatunan, unsa imong makuanan. Ang AI actually para nako guys is ginagamit nako siya for kanang lagi researching on, like for example katong mga frequencies. I've told you a lot of times I have a YouTube channel called Meditation Station. 98 subscribers na tayo, no? 98 subscribers and we are at halos 5k watch time na and 100 plus hours of watch time na and 5k views, no? So dito all of the information sa frequencies nga videos na ko dito are from ChatGPT, no? And dito na ko nakatunan unsay mga benefits ani nga mga frequency. For example, ang frequency sa Mother Earth. Unsa may frequency sa Mother Earth? Comment mo sa ubos kung unsa na frequency sa Mother Earth. Ang frequency ni Mother Earth kanino? Minotang tanan para makat-on ta. So ang frequency sa Mother Earth is 7.83 Hz. 7.83 Hz. No? So ang kana siya is ang benefit niya is you can communicate with Mother Earth, no? Kanang kung unsa na movement niya, kung unsay iyahang mga kinahanglan gikan sa tao, unsay iyang mo madungog na nimo through that frequency. Karon, unsay frequency nga for positive energy? Sige, unsay frequency for positive energy? Comment niyo. Dali. 5, 4, 3, 2, 1. Ang
ang frequency for positive energy and higher ni siya gamay is 417 hertz. 417 hertz. No? Ana siya. Then, unsay frequency sa unsay frequency sa kanang maka-induce ka og focus. Taas-taas nga focus. Unsay imong i-play ana nga frequency. Okay? 5, 4, 3, 2, 1. 432 hertz. No, na siya, no? 432 hertz is para maka-induce ang focus. Paminaw mo ana while nagbasa mo libro, while bisag speaker lang sa inyong cellphone. Tama. Mauni siya, no? Paminawan ninyo kung unsa ni nga frequency. Na frequency na dili madungog sa tao, which is ang 7.83 hertz, no? But dito sa 417, no? Ano to, no? 417. Sige, dito tabalik sa sige, 417, no? 417. Pero kung di mo kaya ang 417, backtrack ka, 174 hertz. Parehara na sila, medyo paparehara ng benefits, pero mas taas ang 417. Right? Okay. Mauna siya. Mauna siya ang frequency sa 417. Okay? So, come to think of it, 417 is for positive energies, no? So, walay gubot ana. Mahitabo, for example, mag-stream ka sa TikTok nga imo i-play na nga frequency, no? So, if you stream that and play that frequency, if you stream while playing that frequency, walay mo tunga diha nimo nga mga tao, no? So, walay mo tunga nimo diha nga mga tao nga magdaot nimo, no? Or walay mga suko, walay mga negative energies around, no? And tungod na sa 417 ang frequency. Now, also by 432. Ang 432 frequency is, di ba, focus na siya. So, ang focus frequency na siya. So, mauna siya ang 432. Play. Kaya, saan na eh? Tara. Higher na siya gamay sa 417. Okay? So, kada siya, no? Then, I'm supposed to keep this secret, pero since nakamata dere, unsay frequency for releasing of cycles that do not serve you anymore, no? Releasing routines nga dili na mag-serve sa imuhang soul, kay nangita imong soul og mas deeper nga purpose. Unsa na nga frequency? We have comment sa kung unsa na nga frequency. Dali. 5, 4, 3, 2, 1. Kana nga frequency is called 528 frequency. Ang 528 frequency, guys, is mao na siya mag-release nimo sa imuhang mga regular nga routines, sa imong mga regular nga mga gimbuhaton sa kinabuhi, regular nga kanang murag ano bito mo silbi nimo, murag kanang kung feeling nimo murag kuwang nakaayo ka for anything, like for example murag kuwangan ra nimo tanan ang imong gibuhat, kana siya mo release na siya, i-release niya na tanan ang kanang mga negative nimo nga mga energies, tanang mga problema nimo. And while you are listening to that every night, kana nga frequencies na akong gina-share ninyo, no, is maka-feel ka og ang imong damgoana, if makadamgo man gani ka, ang imong damgoana is negative, no? Kay it's in a way releasing your negative thoughts. All of your negative thoughts i-release na niya through 528 frequency. 528 hertz na frequency, no? Kani unsay manifestation frequency. Ang manifestation frequency unsa na? Ang manifestation is when you try to manifest your own reality. Kung unsa nang manifest,
ang manifest is mura siya og magkuan ka, magmantra ka no every day. Magmantra ka until such time nga murag ma-live na nimo ang kanang reality kani. Unsa na nga frequency? Dali 5 4 3 2 1. Ani, it's supposed to be a secret but I'm letting it out. 639 Hz frequency. No? Pero dili pa na mao. Kay napa ni taas, no? Ang pinakataas nga level sa positive energies nga pwede nimo makuha is after sa 639. Sige, ang 639 Hz is mao na siya, no? Mao na siya. So, ang 69 Hz frequency is manifestation frequency. So every time nga ganahan ka nga naka-manifest nga reality, for example, mayo ka nga makakuha kog kwarta ugma, at the same time while mag-ampok ka, makakuha kog kwarta ugma while you listen to that 639 Hz frequency, ma-manifest na nimo hangtod nga makakuha jud kag kwarta ugma. Diya dayon. Because the universe is on your favor or God is in your favor. Tabang siya unsa di mo pag manifest ba? Ana no? So, ana. Then after that, we have kato na taas na nga version sa 417 which is ang 741 Hz. 741 Hz frequency, no? Then we have the 852 nga frequency. 852 frequency is higher sa 528 frequency, no? And then ang pinakalas nga frequency which is ang frequency ni Nikola Tesla ni frequency ni Nikola Tesla 963 or 639 actually ang frequency ni Nikola Tesla nga ginagamit niya nga maka-manifest siya o pinakanindot nga kinabuhi. Tanawa na siya ron si Nikola Tesla. Nindot na siya kinabuhi na nakakuha siyang frequency nga sakto para sa iyaha, no? O iyaha gid, no? Nga hinimo. So karon nganong naghisgot ko ani? Because mao na akong gina-play siguro dili every night, no? Kay mura magud na siya og in a way makataas sa imong energy, no? Murag tagaan kag dopamine, di ka katog. Mao na siya disadvantage pa na, no? Kung tagaan ka niya dopamine nya di ka katulog. But sometimes if for example kinahanglan nimo nga di ka matulog within the afternoon, pwede ka na mag-play, no? Patukar lang inato lang, no? Patukar lang ka. Naman sa YouTube, naana sa kuang meditation station, check niyo ang playlist. Okay? Now, ano gani ni? Because mao na ako mga beliefs, mental beliefs na ako, no, nga kanang ni-increase jud ako ang knowledge ba tungod sa ChatGPT AI, no? But ning decrease po siya tungod sa kay nagdepend ako sa AI, no? Ako po na nakaapan diha. Nagdepend na masyado sa AI ang mga tao. So, now going back, no, after sa mental sa ito kung kuan gani. After sa mental, sensya lang guys ako na yung mga motor kanang kay namugod ko sa balay na lagi ba. Naramugod ko sa balay ba niya. Ang ako ang kwarto doon na pud kaayo sa gawas, no? So unsa pa ginaila sa kaugalingon. Now, ang next na tong topic dia is ang emotional, no? Tungod kay ginapaminaw kog mga subliminals for positive energies o nag-study ko og mga kanang mga kuan to pag-increase of positive energies, nindot kay akong vibrations, no? Taas kay akong vibrations. Mao na nakaingon ng mga tao karon. Not only my dad ang nakaingon nga mura ko gyapon og wala ko mag-age. Tungod lang ani nag-age ko? No. Wala, murag ana sila sa ako ang alam mo Shem, sabi ng ana akong dada, alam mo Shem, bumili ka ng glasses or
mag-ano ka na kahit yung filter lang na glasses. Why? Kasi nga baby face ka. Parang bata yung face mo. Akala ko, ha? Bakit parang bata, dad? Sabi niya, oo, parang bata. Oo, kasi if you look at me without this, and without this, and without this, baby face. Parang bata, no? So, in the reality, because of that, tungod sa ako ang pagsigig, pamina og mga positive nga frequencies. Positive nga mga subliminals, no? Lain po ng subliminal na, hindi na tayo na. daghan kayo ng topic na broad kayo ng subliminal. But, kana siya, no? So, because of that, ang akong mental health is no longer in the mode of depression, in the mode of anxiety. Wala na ako. Sa una para na ako, no? Pero karon wala na. Because of listening to frequencies, no? In fact, going back to frequency, without us noticing, ginahimo na sa una sa mga TV stations. Paminawa na ninyo TV stations. Like, I think sa una, I remember completely, kana bitong kuan, wait lang. Mangita ta sa YouTube ha, kanang, no video, no video, no video, dili, screen, kanang blank screen, dili na, no? Wait lang, akong gina-search na, no? NTV TV shorts man yun. Isa kana bitong transition, wait lang, pinapangita pa na ako. Ano na yung term, guys? Sorry pero nagapangita lang ko ba? Kay na-curious magud ko kung unsa to sa una kanang no channel. TV effect, no? No channel. Ayan. No signal TV effect. Yan yun. Kana. Kato siya. Frequency man to. Did you not know? Frequency to? Diba? Kana. No signal. Kana. Kana. If you hear that kind of thing, yeah, if you hear that, no? If you hear that kind of effect, no? Kano? Unsa na frequency? If you listen to that and ibalik ka to sa 963, na to, kung mao ba na siya. 963. Lower. So 1,000. Let's see. 1,000. Oh, yeah. See? That's the sound. That's the sound. Every time nga kanang bakante na ang channels sa TV na to sa una, naapo na siya i-play nga frequency. You know? So, kato siya. 1,000. No? 1,000. 1,000 hertz. Balik. Dili ba? Kano?
See? 1,000. That's the 1,000 hertz. No? So, kana siya, 1,000 hertz is not part of kanang self-development or any people can listen to. Kay makabungog na siya, no? Kung mag-earphone ka niya, magminaw ka to, makabungog na. But, ang nakanindot ana is those frequencies I mentioned from 174, 258, 396, 417, 432, 528, 639, 741, 852, and 963. Those are the hertz that you have to remember. And 7.83. Kana siya nga mga hertz, no? Mga frequencies, no? That you have to remember. Kaya mao na siya makatabang sa self-development nimo. No? So, kana siya. That will help, no? Just saying. Just saying. Randomly. So, going back na lang po, no? Emotional, again, ang akong emotional health, wala na, no? Di na siya katong depressive, di na siya katong sigurag hilak, sigurag cry, cry, sigurag ko. Sorry good guys, kay actually, natingala ko, anong brown man akong buhok? Anong brown man diri, no? Tungod din sa akong hair color pa sa una. Nawala dyan na siya, permanent na gina siya diha. No? Makayaw ka nga, black man ko buhok. No! Nananay brown tungod sa ako ang kwan. Kaya ako ang hair sa una na pakulon ko nga wa na mabalik sa dati, no? But moto. What else? Actually, moto ang akong kwan, ako ang mental and emotional, no? So karon balik ta sa physical. Ari ta sa physical, no? So, ang physical na akong improvement karon is wala. Wala pa because I'm working on healing my feet, my left leg, no? Karon I'm working on healing that. Mao na nga nagkamot ko nga mag-positive, nagkamot ko nga mag frequencies, mag subliminals because of my left leg. Kay kung wala pa na, no? Wala pa na frequencies, wala pa ng subliminals, ay wa nako, umot lang. asa na ako ipadpad doon. But physically, I'm working on that, no? And ako sa karon is nag-inom po ko tea, nga BioFit tea. Naputol lang siya gamay because of nag-wound vac ko, pero karon mabalik ko ana, no? Cause karon na siyang siguro karong gabi or the next couple of days, no? Pero gasige gapon ko ato para di na siya everyday ba, kay kung everyday magud nimo murag mahurot na nga or mahurot og dali, and at the same time masig maanad ang imong system, ang imong body sa kana nga ko kay sometimes basta maanad na gani na ang imong body, meaning na possible na din na siya mo effect, no? So ano siya akong kanya mana BioFit tea. Then nagsige sa akong self-development karon. Actually hermit mode ko lately, wala kay ko sa mga live sa TikTok, wala kay ko sa mga ubang classes sa kwan, because I'm here nag-hermit ko because of I don't know, maybe sa Saturn return and sa gyapon Pluto retrograde. But naabaya yung mga moon phases karon, no? Nagpadayon o pakita. Pero doesn't really affect me at all. Although ano magud ni kay every time na makatawa lang ko ba kay basta naaga ni full moon. To be honest with you, kaniya mao na ako nabantayan physically. Basta naaga ni full moon, mahimo makatulog kog sayo. Like literally sayo. Alas 9:30 pa lang wala na. Napisok na ko.
Napisok na ko ng oras, alas 9:30 pa lang. Pero kung wala gani, kuan, wala gani, sa nga ni, kalimutan, wala gani full moon or wala gani nana, no, is late ko makatulog, no, which is mga 10:30 to 11:30 kana siya, no, depende kung sa oras sa makatulog jud. Mao na akong regular schedule. So, inana, no? Mao na siya atong kuan, mao na inana ang akong pag-ila sa akong kagalingon, no? Nga murag ang basic ana is unsay imong journey to self-development. Tell me guys in the comment section below kung unsay inyong development sa self-journey ninyo karon. Kung nag-abroad mo because for self-development ba na siya, or nag-abroad mo because kinahanglan sa inyong pamilya, pero I want you to know na there is hope for everything, ha? Kana agad ako ang i-leave ninyo nga quote. There is hope for everything. Kay starting atong time nga kuan ba ano, nagpaminaw na ko frequencies na kuan, nag-apil-apil na ko og kanang mga sa kuan sa TikTok, kanang mga live, nawala ba again ang akong mga depression, akong anxiety, akong kuan ana, no? So kanang mga nawad-an diha og kuan, ang kanang mga nawad-an diha og pag-asa sa kinabuhi, or nawad-an diha og paglaom sa kinabuhi, kana may saktong term. Ayaw mo pakawala sa paglaom. Do something to help yourself, which is kana akong ginabuhat so far karon. I'm improving my mental stability, my mental health, no? Ang dili kuan kay, again, mental health is not a joke, no? It can literally lead you to death itself. Sorry to say, pero it will lead you to that, no? So mana, if you let your demons control you, patay gid ka. But if you level up and be like me, na who's studying consistently on how to improve your entire vibration, no? Because again, we humans and we people and we the entire earth, we're all consistent. We're all consisting of energies. So if your energy is always at the top, and if maningkamot ka nga imosaka ang imuhang enerhiya, then there's no such thing as depression. It will not exist. Pero if maintenance mo gud na, guys, mao na akong masulti diya. Ang pagsaka sa imong dopamine and ang pagsaka sa imong positive vibrations is a maintenance. It has to be every single day nga nakay buhaton. But don't fret, because mabuhat gyud mo through meditation. That's number 1. Manifestation, number 2. Frequencies, number 3. Subliminals, number 4. And also reading ka ng mga libro or whatnot, or bisa ka ng mga kuan lang, wala lang, kanang mga books nga walay kuan, books nga wala bitay, dili bitaw ka ng mga kuan mga libro kayo mong ginabasa regularly, ka ng mga books nga na mga inspirational quotes, mga bitaw, or inspirational na mga wordings, no? Kana. And at the same time, di sad ko mo encourage ninyo nga di maminaw balita. Paminaw gyapon mo balita. Pero learn or current events, no? Pagbasa gyapon mo current events, pero learn to discern, learn to unlearn things. Kana, no? Listen na, no? Learn to unlearn things. Kung dili na mo resonate nimo ang imong learn, sige, unlearn. Ngano? Kay the more nga magpuyo na diha sa imuhang subconscious ang kanang mga butang nga dili mo serve nimo, dili mo silbi nimo, or dili para nimo,
the more na nga magstay diha, the more ka nga, ay, unsa nga dito akong ganahan sa kinabuhi, unsa nga dito ganahan ako ang feeling, unsa nga dito nahinumduman ako ang makalimot ka sa imong dili dapat mo kalimtan. Kanahinoong mga dili mo makalimtan ang imong gina-prioritize. Makalimot ka sa imong mga favorites. Tungod kay imo sang giuna ubang tao, and at the same time imo sang gihatag sa kuan nga. Sige, kanina lang. Take na lang ako ni bisag way silbi nimo. So, learn to unlearn things and learn to discern. Because mausa na akong dapat ikat-unan karon. No? Discernment good. No? Mao na isa sa akong ikat-unan karon po. And so mo to, no? This has been the longest episode of all time. Tungod kay nindot pagod siyang topic. Nindot pagod siya nga topic, guys. Ang tinuod lang. Nindot siya nga topic. And wala tay cuts. Although na ay mga so dire every now and then. Kanina pultahan. Na ay mo so dire every now and then. Pero, well, wala, no? Kay bawan sila nga I'm filming this for another episode of the podcast. And nakita sila nga nag-t-shirt ko. So, yeah. Kaya ara sila ngano ko nung gasando ko. Well, team bahay gud. So, sando lang, natural lagi na. But again, since naka-realize pa ko nga sakto sad no, nganong gasando ako. So, mao na since last episode episode 5 is got t-shirt na ko. No? So, episode 5 di sando po de ko ato episode 5 oy. Sugod karon mag t-shirt na ko. Kada ka kog t-shirt nga wala magamit na diri dapit na dire. Nasa suod ako CR. Wala na gamit tawod kay wala gi koy lakaw sa usahay na ko mo kanang usahay na nga na event akong family diya pa. No? But again, mao to tong topic karon nga kay ba mo kasi nagbuot ang nga topic sa ChatGPT ra sad, no? Nga nindot ba siya ka topic ba ya kay ang nakabutang nito unsaon pag ila-ila sa imong kagalingon. Episode 6. No? So, atangin ninyo ang episode 7 karong Thursday. Di. Sakto ba? Di. Karong umabot Tuesday na sa day, no? Episode 7 and episode 8 sa sunod nga Thursday. Okay? So, mao to guys, pinakataas gid din ako nga episode karon. Nagapasalamat ko sa tanan nga nagpadayon sa paghatag nako mga gifts, no? Special gifts. Kay daghan ako mga na-receive jud guys sa tinuod lang. Kanang bag-o lang gani niyo kanang rechargeable nga battery. Bantay mana rechargeable battery Sony branded ni siya. Ang usa gigamit na sa ako ang relo, which is why nindot kayo ni siya kay rechargeable naman good, so dili na kinahanglan mag-charge pa. And nakaring charger niya pwede siya sa AAA, pwede siya sa AA, no? So I need AAA na lang karon kay tungod sa akong vlogging kit nga na ay light, no? May suga. So wala siya so far. But again, hasta po din akong glasses sa Lucid, no? Sponsored po ni siya. Sakit akong lubot sa. But anyway, hasta po ning extension wire nga gi-plugan sa akong computer, sa akong cellphone and sa Wi-Fi. And hasta po ning UPS, no? Asa ka ning UPS gani? Basta power source, power supply, no? Uninterrupted power supply kada UPS, no? Uninterrupted power supply para sa Wi-Fi router. Sponsored po na sa one of my friends, no? Kanang uninterrupted power supply guys is para dili mapawang yung Wi-Fi bisan pag nag-brown out, no? So at least for 3 hours pa
usa pa mapaong ang inyong supply. Basta nakatulpok lang yun, nakasaksak lang yun ni siya, mag-charge lagi na, no? Nga, kung tangtangon na ninyo, naka-wifi lagi po mo, misal tangtangon pa na ninyo. Wifi lagi po, naka-on lagi po yung wifi. So, ano lang, no? Simple things like that. And at the same time, kanang mga crystals na ko, no? Because again, naamos ko kuikuan karon na ako yung mga, dili na siya gitawag og obsession, pero I have fantasy, these are fantasies, but na ako mga kanang hilig lang gid sa kanang mga crystals like this. This is for positive energies po, no? Ang selenite, no? Selenite, no? Selenite crystal is for positive energies too. So, kaya siya, pwede na siya, like, maghimo-himo ka o shapes on the air, pero, kung ba na na siya sa lawas, no? Para to give yourself positive energies. And then, ang cleansing ani is, pwede kasin, hindi pwede kasin, hindi pwede tubig, but, ibulad, or, I don't know, unsay pamaagi sa pag-cleansing, ani, butang sa tubig at some point, to cleanse yourself sa, no? Ano lang, no? Some of them, pero crystals yun, no? Then, I think maura to, guys. Dara day ang light na akong kusabot, no? Ano ba? Papasiga sa sugat. Ano, no? Para additional lighting, no? So, no? Kaya siya, nagagamit mo gano'n siya, na, tulo ka brightness, no? So, nagagamit din siya og horror. Nagagamit din siya tulo ka AAA, you know? So, if abriho na nato, which is unta abrihan na nako, pero marana wa ko koko. So, tara pagod. So, tulo, no? So, tulo ka buok inani ba? Ka battery, gagmay. Mo na nga kinahanglan na lang ako siya kanang rechargeable set kay syempre rechargeable man god. Di na kailangan palit-palit pa og balik o battery. Di ba? I-charge na lang gid mo siya, literally i-charge na lang gid. Wait lang ha. Ako sa niya yun. Pero mo to. Basically maura gid to, guys, no? Ang akong topic karong adlaw, medyo taas gid lapas ta sa 50 minutes, no? Or ba't lang makaabot ba nig 1 hour? Pero hopefully makaabot nig 1 hour, no? Pero mo gani. Tungod na gid po sa akong katabian. Tungod sa akong katabian, guys. So na maabot gid siya sa 1 hour, no? But regardless, salamat kay dako kay mong tabang nako, no, sa tanang mga nitabang nako, at the same time sa tanang mga nanikamot og hatag lang gyapon, no? And sa mga nitabang nako sa akong healing process sa wound vacuum nako nga bayranan, thank you very much. And sa mga nitabang nako sa ako mga among mga pending nga mga utang, no? Thank you, no? Thank you very much. And if gusto mo mapadayon o tabang nako, message me. Message lang mo sa Facebook, ayaw mo kaulaw, ha? Kung gusto mo tabang nako, padayon lang mo message. At the same time, hopefully tabangan ko ninyo kay baka someday or in the near future, pinakaduol nga future is ma-monetize na ang atong Facebook. Hapit na, guys, hapit na gid, no? Level 2 nako, hapit na mo level 3, no? So, hapit na ta ma-monetize. Walang tabangay ko ninyo nga tasan ang viewership time nato, no? So, mauro to, guys, oh. Aping mo tanan ang may hapon, may gabi, kay gabi naman good. Actually, as of shooting time, gabi na, no? It's exactly Philippine Standard Time. It is exactly 6:39 p.m. on Monday, June 23, 2025.
Nakalimot na sa ko no 2024, 2025. So 2025, no? So this has been episode 6. Salamat kayo. Luzon, Visayas, Mindanao. O ako asa makaparte sa kalibutan karon. Labi na sa mga tao, sa mga cousins na ko na nasa Dubai, and someone special in Dubai as well na gimingaw nako. She's one of my childhood friend, no? One of my childhood friend nga lately nagsige siya padamgo nako. Actually dili lately, pero yeah, within this year. Nakapadamgo siya nako og kaduha katulong. Within March and April this year. So something's up. Yeah, I'm actually hoping na siya na gid ang ako ang person. But yeah, not sure. Pero she's also one of my inspirations why nagpadayon ko sa akong podcast, because well, you know, in love na sad ko. I'm again in love with someone else. My heart is fixated to her right now, and well, mato, basta secret na lang until such time na ma-approach siya kay wala magud may communication. Actually, wala may communication. Naa siya sa Facebook pero dili update niya Facebook, and I don't know kung wala ba i-abandon na ba niya Facebook, no? But hopefully I'll see you soon. I'll chat you soon, and I'll hopefully ikaw na lang mo kuha ako. Mo pangitan ako because nag-friend request ko nimo. You know who you are. Okay? Mao to guys. Daghang salamat og sa makausap pa. Ako ang inyong tagalingkod naman ko. Ako ang inyong tagayaw-yaw. Ang inusarang Shimron Suarez. Mayong hapon, may gabi, may buntag, may kadlawon sa inyong tanan, o mayong adlaw sa inyong tanan. Love you all. Bye-bye. Bye!